Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day sa mga taong nagpadayon nga nagsubay og tigpaminaw sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Story. Ako day si Donna. Kini akong gipadala nga istoryang kahadlukan, kabahin di ay kini sa among silingan nga kalit lang kaayo ang pagkawala niya. Ug sawaan ako damha na sinati kini nako first time sa akong kinabuhi na maka-encounter og ingon ani. Dili tabi ayud ko mutuan ang dili ingon nato. Pero ako yung gining i-share para po mo masayod sa akong na-experience. Ug aron inyong masabtan, sugdan ako atong dihay adlaw nga nakadungog ko nga galalis ang among silingan. Kuyog sayang asawa-asawa. Yes, asawa-asawa akong tawag sa babaeng gikapuyo sa among silingan. Asawa-asawa siya kay naa siya tinuod nga bana. Chismosa ra siguro ko sa. Matawag yung kong marites ani ba? Bitaw. Anyway, itago lang nato sa pangalan nga Fred ang among silingan. Idad-idaran na si Kuya Fred. Tungod kay hitsuraan pa. Napay niipon niya nga laing babae. Itago na lang nato sa pangalan nga Evelyn. Hitsuraan sad si Ate Evelyn. Nadunggan ako ng ilang panaglalis anang hapuna sulod sa balay nilang Kuya Fred. Di tagyod ko angay makahibalo ang ilang lalis. Pero kilid ra gyud ang imuha sa ilahang balay. As in dungog gyud kaayo kay pila ra kadupa ang distansya nila sa amuang balay. Dagko kayo to sila og tingog atong orasa. Nakadungog na lang ko nga naay milagubo sa sulod ato sa ilaha. Grabe kayo to ilang panaglalis. Ug wa na ko kaagwanta sa akong nabati nga nagistorya na kini sila sagol og pamalikas. Ug aron di na ko madungog, gitaod na lang nako akong headset o gipakusga na lang nako ang music sa akong cellphone ato. Adlaw na putong Huwebes sa samang simana, buntag tong nadungga na sa nako ang gaaway sa silang kuya o Ate Evelyn. Sayo kaayong galalis, dagko na pud kayo lang mga tingog. Mao tong sayo na lang sa Ginoon kong nakamata. Duda nako galalis na sa sila kay ga-mention man og pangalan si kuya ug pangalan sa lain nga lalaki. Nakabit daw kuno ni ate. Saba kay sila, murag walay kaikog bitaw sa silingan. Kalit lang nakadungog na sad ko og ipanglabay nga mga butang sa sulod sa ilaha. Aksyon na to gawas ato aron tan-awon og naunsa. Pero diha-diha ni gawas si Kuya Fred sa ilang pultahan ug nakita nako nga pula kaayo siya gnaw. Klaro kay snaw ni kuya ang kasapot ug kalagot. Ibalik na lang kog sulod kay basin maapil niya ko sa ilang panaglalisay. Tungod kasaba nila, iadto na lang kog tindahan ug nagpalit kog shampoo kay para maligo na lang kog sayo para mo duty na lang pod. Usa di ko ka photo editor sa usa ka kumpanya ug akong trabaho di matag-an kung kano sa makauli. Kay US based man ang amuang clients. Padalahan mi og edit ng mga pictures ug kinahanglan humno namo og trabaho aron ikaugma. Walay mapending nga trabahoon nga mabilin. Pasado alas 10 na to sa gabi ang adlaw ang nakauli ko gikan sa akong trabaho kay gipatiwas man sa among supervisor ang seasonal client namo. Obligado gyud mi overtime kay lagi seasonal man nya murag nahog og pakyaw. May na lang pud ni para sa akong incentives nga madawat taga buwan. Pag-abot sa oras nga ting pauli na namo ato, naka-decide ko maglakaw na lang ko. Sumotong gilakaw na lang nako gikan sa trabahoan pauli sa amua. Naabot na ko duol sa amua dihang nahibong ko. Sa layo pa lang nga dapit, nakita na ko nga dili hayag ang agianan. Balik kong nakaon unta ang suga sa balay nilang Kuya Fred, maaninagan sa gawas nga dapit sa dalan. Kay pasigaan magyud na niya ang suga nila sa may gawas. Pag-abot na ko to sa amua, nangatog na di akong mama ug papa ato. Hasta pod ako ang mga apuhan. Mong pagsulod na ko sa kwarto nako, gihubo giday nako akong uniform gisuot aron malabahan ako didto sa may gripo sa gawas sa amua. Kay adto mami maglabahanan. Gihumulan una nako gamit ang powder nga sabon ug kay gigutom pod ko ato, nikaon ko og cup noodles aron mainit-initan ako ang tiyan. Sa akong pagkaon sa noodles,
Kalit lang kong nakadungog og tawag sa usa ka lalaki. Tingog to ni Kuya Fred, ug dili ko masayop. Gilili nako siya sa among washing area dapit, kay igo ra nako makita iyang ulo. Ug nistorya siya nako. Palihog ingnas Evelyn day, nauna lang ko. Naaninag nako ang naong ni Kuya nga murag guol kaayo siya. Itando ra pud ko. Kung nibalos kog ingon niya, nga asa man day kaya? Igo ra siya mitan-aw ug dayon mitalikod. Aksyon na tako gawas sa washing area, dihang pagtanaw nako niya, natuwa na siya sa layo. Akong nakita nga mura naglutaw si Kuya. Akong gilugod ako ang mata, kay basi na malikmata lang ko ato sa akong nakita. Tawagon po nunta nako siya balik ato. Pero nawala ang mahinoon siya og kalit. Nibalik na lang ko sa washing area namo ug gilabahan akong tiwas akong uniform, dayon gihanger ug gipauga. Gihurot na kog higop ang sabaw sa noodles ug dayon nisaka na ko sa taas amo ug nangandam para tulog. Sa akong paghigda ato, wala gyud mawala sa akong hunahuna ang nakita nako nga naglutaw si Kuya Fred ganiha ug nakapangutana ko nganong katukay nasulti ni Kuya Fred nga muuna lang daw siya. Ug ako na lang gilingaw akong hunahuna sa podcast sa Spotify ug hangtod nakafeel ko og duka ug natulog na dayon ko ato. Pagkaugma dayon ana, ibangon ko kay nangandam ko para sa duty na pud. Nahibong ko nga pagkakita nako sa amo ang gawas. Nganong naay tent ipabarog ug naapoy mga tao. Isulod kog balik ug nangutana dayon ko sa kong lula ug nganong daghang tao sa gawas ug nganong naay tent gitukod pud. Nagbinuang pa ko nga, pista ba daeron? Tubag po sa akong apuhan na si Fred daw na among silingan, wala na. Ha? Unsay mo pasabot la? Maunali akong nastorya. Nahiko gabi honghong na tubag ni Lula. Pagkadungog na ko sa giingon ni Lula, nakuratan ko og misiga akong mata. Niana pa ko nga, pagtarong lang nga, nagastorya pa gani mi gabi mga alas 11 kapinto. Kaya naglaba ko sa uniform di sa gawas. Miana si Lula nga gabi naman na siya gahikog day. Kay si Evelyn, tuwa na sa laing lalaki daw. Ug wa siguro siya makadawat. Nistorya ko ni Lula nga nagastorya pa mi ni Kuya Fred gabi ug niingon pa siya nga ipaingon daw si Ate Evelyn nga una lang daw siya. Perti na ko nga hadloka nga nung nagkakita pa may ni Kuya Fred nga ang tinuod day ato, patay na siya sa ilang kwarto gabi pa lang. Kay ba nagbanag sa alas 5, nakitaan man siya sa igagaw nga mangayo ron taog kape. Apan gabitay na kini nga iyang naabdan. Grabe ang pagpanglimbawt sa akong balahibo ug nakapanguros ko gulay oras akong nahibawan. Bantog ra nga galutaw si Kuya nga akong nakita sa layo. Kay mauday to'y last na lang diyan niyang pakita. Pasabot di ato, muuna lang siya sa laing kalubutan siguro. Wala jud ko mahimutang sa akong pagkahibalo ug hantod nga ni duty na lang ko. Sa office na auto-focus jud ko tungod sa akong na-experience gabi Pagsakay na ko sa elevator ato, kalit lang kong nakafeel og pamugnaw sa akong tangkugo. Murag naigatan na ako ug namarog akong balahibo ang rasa. Dili ko ganahan mo tanaw sa samin nga naa sa may elevator kay mahadlo ko iglingi nako. Kay nao niya makita na kung adi na ko gusto makita. Mura na kugwa sa una-una ato nga murag hinay kaayo ang oras sa akong pagsakay. Murag na ay muhunghong nako ang patanawon ko sa samin. Ug murag jud ko gipugos palingion sa may samin. Ug pagkakita nako sa hulagoy atong orasa, na ako'y nakita nga aparador sulod sa usa ka balay. Ug naay sulod nga mga sinina ug nakahilera sa mga sinina. Naa daw didto ang isa ka gilukot sa sinina. Naay gisulod didto nga box, ipakuha, ipatan-aw. Apan wala ko kibalog unsa to. Nahadlok na gyud ko unsay buti pasabot sa akong nakita. Pagkahuman ato na senaryo, kurat kaayo ko nga nakita nako sa samin. Nakita nako si Kuya Fred. Ngaluspad kaayo og dagway. Naglagom siya. Nakasyagit ko sulod sa elevator ug galit nga napawong akong pananaw ug nakamata na lang ko. Nga gipabarog ko sa amo ang guard sa building, nagisudan ako sa trabahoan. Nakuyapan daw ko sulod sa elevator,
Kung nakitaan ko nila sa CCTV, maong gidali-dali dayon ko nila rescue sa sulod. Kung pagkahuman ato, gipaadto dayon ko sa klinik aron ma-check up ko sa amo ang nurse. Mi advice ang nurse nga mag-rest home lang sa daw ko kay napantok man akong ulo dihang natumba ko. Nungdan nga labad, na ako'y na-feel nga sakit sa may banda sa akong ulo kay nabagok da ko ato. Gihatod lang ko sa akong kauban pauli sa amoa para makapahuway ko. Pagpauli nako, nasugatan ako si Ate Evelyn, mahubag kayo yang mata, tungod siguro sa ginyag hilak. Pagtanaw nako, naana di ay ang lungon ni Kuya Fred, gihayaan na siya sulod sa ilaha. Naka-feel na sad ko og hadlok ug pagmugnaw ato. Pagtanaw nako sa lungon, nakasirado kini. Pero na ay pare-parehas og lawas ni Kuya Fred nga nagtalikod ug murag nagtanaw sa puti nga lungon. Apan kalit lang kining milingi. Ug sa akong pagtanaw, si Kuya Fred banda ito. Nagtanaw siya kang Ate Evelyn. Galingkod nga naghilak si Ate Evelyn. Miduol ko kang ate ato ug nakiramay ko niya. Pero wa jud ko kaagwanta og mistorya ko niya. Bisan galabad pa akong ulo ug perti pa atong sakita. Misulti ko kang ate nga nakakita ko ni Kuya ganihate. Ug nangutana ko niya kung naa ba siya nakita nga aparador sulod aning balay ni Kuya. Mitando siya nga naa daw kuno ug miingon ko nga naay box daw ato ate. Ipatanaw daw to ni Kuya nimo. Ug wa ko miingon sa sunod na detalye. Yubanan ako si ate dito sa sulod ug dito naagi dito ang aparador ug naagi day gibili na message si Kuya Fred para kang ate. Pagkuha ni ate sa maong box, dito po nakita nga naay kuyog nga daghan kaayong kwarta. Mihagulo ug tiyabaw si ate sa iyang nakita ug nabasa nga nasa sulod sa box. Mihapuhap ko sa abaga ni ate ato ug miingon siya nga may pawa na lang daw niya buhata. Nagpasalamat si ate nako ato tungod sa akong giingon nga gipakita ko ni Kuya Fred. Siguro na ako'y third eye apan nganong katuraman sad nako nakita pud nga time. Nakiramay na lang ko kang ate ug hantod sa adlaw nga gilubong si Kuya. Sa katapusan mipakita nako si Kuya ug this time nakita nako ang hamugaway na iyang dagway ug nag-smile siya nako. Ug murag way ra siguro to niya ang nagpasalamat sa ako. Nakahatag pa siya makapalipay siguro para kang Ate Evelyn. Sa tinuod lang sa na-experience nako ani, diha po nako na-realize nga money can't buy happiness gid ay. Wala po'y pagmahay nga maguna. Kausara taon ta mabuhi sa kalibutan, maong di nato sayangon itong kinabuhi. Unta, di pa marisan sa uban ang nahihatabo kang Kuya Fred ug kang Ate Evelyn. Sukad nalubong pud si Kuya, wala na ko nakakita og nagparamdam siya. Ug giguba na lang ang balay niya, aron tukuran daw kini og tindahan sa iyang igagaw. Ug diri na lang kutob, ug daghang salamat sa pagbasa sa akong experience. Na naisagol pagkamarites gamay. More power sa istoryang kahadlukan Bisaya Horror Story Channel ug more stories to come and good day para kanatong tanan.